I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. Yo, what's up, what's up? Welcome to my fourth vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Sean Vlog, and don't forget to follow me on Facebook, Christian Saladaga. Ang atong vlog karon guys, kay adto tag dagat, tudluan ta mo asay nindot kaliguang dagat diri sa lungsod sa Tabugon. So ubanin ko ninyo. Let's go. Yo, so ang first atong karion guys no kay ang Pio Beach Resort. So kailangan nato dili na atong motor dire kay di man ta kasud. So maglakaw ta. Let's go. So mao dito ang beach sa Barangay Pio guys no. Nindot jud kayo. Pwede ra mo mga ridri. Libre ra tanan. Kada yung pamilya, yung barkada, ari mo diri. Roman sa kuman atong ACQ. Nga pwede ra ari mo diri. Hindi kayo guys no. Magday layat mali sa mga nagtaob di siya dapko kayo sa dagat diri. Pwede ra magpayot na magkatarasan diri. Okay kayo, huwag magbuot ninyo bisag overnight pa. So mao guys, so ang sunod ato na pa sunod atong atuan. Let's go. What's up? So ay kang kadua na tong beach ganos nata diri sa Punta Beach Resort. So free ka pon siya diri guys. Pwede ka pon mo daton yung pamilya diri, mabarkada, bisag overnight pa, wa jud ni pulta, wa jud bayad diri. Okay kini diri guys. So sunod ato na pa ta sa sunod atong beach atuan. So let's go.
Big Rono. So kani nga besh guys mo yung giniguan katong first akong video. So dire ko ato na ligupit. So ato na punta. Mega po siya diri wala siya bayad. So ikaw pa na to guys. Ato ta sa taga sa besh resort. So mas high to siya dito. High quality. So kani siya diri guys kay puro dili siya bus. Kita man ninyo puro dito siya bus. Kuwan. Dito siya kaliguan guys. Sa summer siya. Kung pala isip ko ani diri. Okay na kayo. Magipulta. So ato na ko sa next mga let's go. So, mao din natin kung beach resort guys, ang mga taga sa beach resort. So, dili guys, wala naman sipunta. Free rally pero may cottage guys, kung bayad ng cottage sa 100 ang cottage sa ato mo bayad sa munisipyo.